Si Paul ug si Silas, isa sa mga disciples sa atong Ginoo, nagministry sila, nagsangyaw sila sa maayong balita. Pero wala nalipay ang gobyerno silang gibuhat, gidakop sila o gisulod sila sa prisuhan. Instead ma-discourage si Paul o si Silas, instead nga magyaw-yaw sila, instead nga ma-blame nilang Ginoo, tan-awa ilang gibuhat sa Acts chapter 16, 23 to 26. Tanawa ninyo ha. And when they had laid many stripes on them, they threw them into prison, commanding the jailer to keep them securely. Isuod sila sa prisuhan. Having received such a charge, he put them into the inner prison and fastened their feet in the stocks. So gawas nga nakakadina ilang kamot, ilang tiil pagyud gikadinahan. Amo ni old system sa pagpriso sa Roman system, no. Ilang tiil nakakadina. But at midnight, Paul and Silas were praying. Unsang orasa? Alas 12 sa tungang buntag, usa ba? Tungang gabi, kadlawon. Yani hagok naman tani, no? Hinumdumi baho pagid ilang lugar, walay higdaanan, rihas lang, tugnaw, daghang pagig labod ug bunog ilang buko-buko kay gikan pa ni sila gipanglatigo, gibutang sila sa prisuhan. Instead nga manghilak sila, ma-discourage sila, magyaw-yaw sila, ilang gibuhat, nagpray si Paul o si Silas or Silas. We're praying and singing hymns to God. Aside ana, nagsisilag kanta-kanta pag yun. Nanganta pag yun sila. May kalinaw hingpit. O, taan na nangakanta siyo. Nanganta pag yun sila. All my life you have been faithful. Dugay na din ang gantahan. No? Ingon ang Bible, and the prisoners were listening to them. Nagsisilag kanta-kanta, hunong na pud sila, nagpray na pud sila, kanta na pud, pray na pud, kanta, pray. Ang mga piniriso, naminaw di ay nila. Gani ingon ang Bible, sa katapusan ni apil ang mga jail guard, naminaw pud nila. Abi ni mo sinitabo, verse 26, suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened and everyone's chains were loosed. Sa pagsilag kanta, pagsilag pagampo, nagpakita sila nga wala sila napiktuhan, and they believe nga doon nag-revival sa prayer ang Ginoo milihok. Kalit lang milinog sa kusog kay nga linog, ug nangatangtang ang ilahang kadina. Hinumdumi, dili ni ordinary nga linog. Ang intention nini nga linog gitugot sa Ginoo para mga tangtang ang ilang kadena, nangatumba ang mga rihas, ang prisuhan, nakagawas sila. Gani kung tan-aw nimo ang whole nga story ani, ang mga jail guards nagpanik. Pagtan-aw ni prisuhan nga nangatumba ang mga prisuhan, nga bungkag na ang pader, nga wala ng piniriso, maghikog unta ang jail guard. Kayang balaod sa Rome nga kung ikaw ang jail guard nakabuhi gani mong piniriso, patyunonon gyud ka. Para niya mamatay naman lang ko, maghikog unta siya, misagit si Paul. Ingon siya, sir ay nagbuhata sir. Wala miniikyas, buhi mi, naarami dinhi. Ug ang jail guard nakadungog sa ilang prayer, nakadungog sa ilang kanta, miduol siyang Pablo ing siya, sir, unsa akong buhaton para maluwas. Ingon din si Paul, dawata si Jesus nga imong manluluwas o maluwas ikaw. Sama biya tapod ni Paul o ni Silas. Naaputi kagulingong prisuhan sa ato ang kinabuhi. Ang uban ninyo na priso sa iyahang mga negative nga opinion about sa imong self. Basin ba hantod karon nagsigi pa kag puyo sa pagblame sa imong kagulingon? Kana bang si kag ingon wala ko'y ayo, dili ko talented, manggiulawon ko, dili ko bright, dili ko gwapo, dili ko gwapa, dili ko inana pareha ni brad or ni sister. Kana bang puro negative ang tan-aw nimo sa imong kagulingon? Isa na ka spiritual prison cell sa imong life. Ang uban po dato dinhi na priso pod sa ato ang past nga mga mistakes.
imong gina-blame imong kaugalingon sa sala nimo sa una hangtod karon nagsige gyapon kag blame, labi nakita nimo ang damage, ang epekto sa imong nahimong sala, dili ka kapasaylo sa imong kaugalingon. Prisuhan na siya. Basin hangtod karon naa gihapon ka diha. Ug uban pod napoy prisuhan sa tong kaugalingon nga nagsitag na priso ta sa mga wrong activities ug habits nato. Napriso siguro ka sa imong bisyo. Lisod magid ibiya, pastor. Lisod yun, sultihan ti ka. Diha pod ko gikan. Lisod magid hunungon, pastor. Lisod yun. Ug wa kay abilidad mo hunong yun ni anak. Munang nagkinahanglan kag revival. Ang revival isa ni ka spiritual intervention sa Holy Spirit sa imong life aron ang mga strongholds nga mga kadina nga mo'y nagagapos sa imong potential sa imong spiritual life iya nang bugtuon. Ug hangtod nga dili ka mo submit sa power authority sa Holy Spirit, magpabilin kang piniriso diha. Ug hangtod nga dili ka makagawas diha, defeated gyud ang imong Christian life.